May hapon, mga igsuon, di na po'y pahinumdom si Kristo natong tanan. Diri manggod sa Ebanghelyo, na ay mga kolektor sa tax sa templo ang nangutana kang Pedro. Nagbayad ba inyong Ginoo og tax sa templo? Mga igsuon, for your information, dili na big deal. Kung atong tanawon ang peso equivalent, pila lang ka pesos, gamay ra kay na nga isyo. Ilagyong pakadakan kay ilang itrap si Kristo. Kung moingon si Kristo, wala nagbayad, sama nato pwedeng makasuhan og tax evasion, kumbaga. Pag abot ana sa dalunggan ni Jesus, kung atong i-paraphrase, mauni ang buot niyang pasabot, nganong i-big deal man na nila nga gamay ra man ang isyuha? So ang tubag ana, gamay ra pod. Unsay giingon niya kang Pedro, pamasul didto. Ang unang isda nga imong makuha, ablihi ang baba, tuay sensilyo, ihatag nila, maunay atong tax. Ang gamayng isyo, gitubag ra po gamayng tubag. Bantog ra mga igsuon nga makarelate jud si Kristo nato karong panahon na kay naa na di ay nang batasana sa una. Kana bitang mga tao sa atong palibot mga igsuon nga gagmay utok. Munay term nato nga mga utok bulinaw. Nga pangitaan bitaw tagsayop dayon pakadakan, mga ginagmay bitaw pero ilag yung pakadakan. Aron lang gyud ta madaot. Kung atong basihan ang gihimo ni Kristo mga igsuon, simple lang ang tubag. Kung gamay ilang utok at bangig gamayng tubag. Kumbaga, kung ila kang hilabtan, ayaw palita, pasagde. Kay dako tag utok sila gamay. Naay kanta nga mas makatubag ani, no si balasi. Darao. Huwag mong pansinin ang naninira sa iyo. Basta't alam mo lang na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? Mga gagmay utok, utok bulinaw, ayaw palita, pasagde. Hinuon, iampo sila. Iampo. Okay? Iampo ha? Ayaw palita, pasagde. God knows what you are doing as long as it's good. Go. Pasagdi ang mga tao nga mangitag isyo og pakadakan. Iampo sila. God bless.